Ladies and gentlemen, are you ready? Bilis tinampay. Carly. Tapo ni? Oh, chat na na. Kapa kaya ano pag-abot ka nila? Kana rin. Sige, bagong ihaw gini. Oh, kada Domingo man may daan eh. Wala pa kayo. Extend kay mga daugan man. Merkado, boss may inaisan eh. Oh, inaisan nya. May lan man nimong daan kay putik na ba? Oo. Saka na dugan-dugan ka patimbang bugat na. Oo. Oh, rin boy. Daw ka to manok. Daog. Ah, kuning. Oh, sige ta tulo. Daw day, daw day. Ada mo butang kene? Ay, asa. Ay. Nag-intriga ko ba? Maray chicken tao ba? Oh? Dali na kayo ba? Pila na ka? Minuto. Oo. Lagi. Oh, hait mo na. Huwag ko sa kasukat, anak. Yay? Oh, bantay lang yun. Pero manat ka naman madugay. Oh. Balik ni, magbiko ni karon. Magbiko ba, biko? Isang ko nga, ra. Tulo. Lagi. Lutog din ka. Oh. Muli mi kay namutar mi gahapon. Ano pilit to? 65. Pilit, pilit, pilit. Kung may isda, ito yung bangus, oh.